Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo doktor ni Obra ug attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dinhi nga akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga M. 38 anyos, single, ug taga Hinatilan, Cebu. Di ko makakatkat. Ay, ako lang kat-kat, ikitig sao. Bitaw, kami nalikat-kat, Binuang. Ikaw na hinong babae ang katkat. Lo, ibang anak ko ay. Hingat-kat na ako, Bisag lumba patag sa kaglubi. Bitaw, kusog ni mo kat-kat si Cristinoy. Lagi. Pero ako may laki. Sakit magunta ng tiil ni mo. Maong kami nalikat-kat. Ikaw na tigsaw. Kuan. Kapuya yun yung tao nga way gusto ba? Daggan og katarungan. Killjoy kayo. Atin, kita na ni mga gamito na. Hoy, M, bantay bitaw mga ayo ka na mo, ha? Sige na lang, oy. Kuyog na lang ko. Bantay! Nanakoy kuha! Saw-ao! Yan natin. Nasawa na nako. M! Yes, ko na kuha! Sama, ha? Nasawa na nako, bong. Good! Ay, lagkos nga paglabay, oy. Wala man siya glabay bato. Masayang ginang ibo kuha kung di na ako masaw. Bungka gina. Dinasalain na mo! Saw-a! Ay, ho! Diyan natin. Di ala sabay! Tayo sabay. Kasakit sa ko mata. Agay. Ano ka bay? Hala, may pagkapusa sa hinog ang kay Mito sa pikas mata ni Embong, Ikaw man tayo naglabay ang tugod. Agay. Bayin, wala din mo masaw. Sabi niya. Inati ka nga. Inaya lang. Ikusog gini mo sa paglabay. Sakitas ko mata, eh. Di naman ko makakita. Unsa? Grabe kasakit sa akong mata. Nga diri mapusa gid sa akong mata ang hinog nga kay Mito. Nga giit sa akong amigo. Di gud ako sa mabuka dayon. Ug halos wa ko makakita. Paglabay og pila ka minutos, naulian ako gamay. Gibaliwa lang to nako kay medyo na-okay raman ang akong mata. Diadto pa tong 2012 na hitabo. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig. Misakit na sa balik ang akong mata. Ugon niya. Sakit ang imong mata? O lagi ma. Dili ka nitong atong nalabayan ni kay Mito. Oy, di ko mutuoan na Kadugay na adto. Ing nahinuon nga sa pagsige na nimo gamit ang imong cellphone. Ma, Okay, dili. Grabe sad kay ka makapamuwaw sa pikat-pikat ang cellphone, oy. Pero may kalang kuwang stog, ana. Na, dugay pag kang mumata. Og dili na ka makapamahaw. Kapistik ray imong imnon inigmata. Aw di mapas mo ang labas nimo, ana. mata di mo sakit eh. Sa sinelpon, usasad na, mauna nakaingon. Usahay, malimtan pang kaon, kay sigig toplok ang cellphone. Na, basta dili na ni mo undangang bisyohan ni mo, mabuta kagyod. Mamo sad eh. Namoy tambal pala si Pondia. Baywag? Na, ambot lang ka ha kung naaba ka si mama na. Wala ka mangayo si mama. Ganahan pa ka mangayo ah. Palaban ganita niya kay sakit na sa niya akong mata. Yaw-yaw ang hinoon ko. Wala lang ko masulti sa uban pa mga gibati na ako. Sa mo tagog kasabaan na to. Unsa mo nagibati ni mo, ha? Gawas din akong mata nga magluha sa kasakit ba. Paningitol kong bugnaw. Nya mo iganang ikaon. Lood king ako ginhawan. Magsige kong pangluha. Nya mura kong kasukaon ba. Suwaw kay ngitan na og hayag. Pingot pagiking akong ilong. Sus, si mama unta ni mo imong gisultian na anak. Lain na sa lagi ko ron bay. Di na ko garag saba. Nya saba mag-ismama gud.
maglagot ko. Unsa? Pero duda mo ko na imong gibati, bay nga pas mo na. O, unsa? Pas mo? Nagatrabaho na unta ko. Apan usahay way gana itrabaho nini akong gibati. Kay usahay musugmat manggod siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Magsigi og sakit ang akong mata karon. Tungod ba ninyo atong 2012 nga naigo sa hinuga kay mito ang akong mata? May nadaot kang nerve sa akong mata? Ikaduhang pangutana. Hilig sa kumugamit og cellphone o tagdugay ko matuog. Mausab ka kini ang hinungdan sa pagsigi og sakit sa akong mata? Ikatulong pangutana. Usahay sab malimot ko og kaon sa hustong oras. May usahay gani nga kausaragid ko makakaon sa usa ka adlaw. O moinom lang kog kapistik. Pas mo na sab ka ni? Ikaw pa to katapusan. Kung pas mo man ni, okay lang ka ni nga tuuban? O kinahanglan magid nga moadto kog doktor? Kung mo sakit, okay lang ba nga magtumar lang ko permi o mipinamik? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, M. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Ano sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usam nako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kang padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo imo gyud. Kung dili para imo, so usahaw mo abli ang pultahan nya di maabli. You try to look around nearby. Kinay pultahan nga sayon ablihon para nimo. So dili tam kumparar sa uban. Kanya-kanya tag diskarte ning kinabuya. Di man ta pa pitaka bay. Na kay millions na sa ko'y kwarta pero dili lang millions pero enough sa akong panginahanglan. Okay? Nga atong magtatampo karong adlaw si M. M raman iyang gibutang sa kaning M, no? 38 years old, single, taga Hinatilan, Cebu. May tungkol din siya problema sa iyang mata ba to? Yung mga going back to our sender, si M. Punto medikal ang problema ni M, no? Unang pangutana, magsigig sakit ang akong mata karon. Tungod ba ni adtong 2012 nga naigo sa hinog nga kaimito ang akong mata, may nadaot kahang nerve sa akong mata. Posible. Posible nga may nadaot sa imong mata kay kanang trauma mabitira usahay magkuan ni siya kanang retinal detachment kanang uban ng mga boxer bitaw maigo ang mata sa suntok mga kickboxers mga contact sports posible madaot ang mata so kung naigo og kaimito bugat pa yung kaimito labi dako-dako ang kaimito naigo ang imong mata ako naigo akong mata sa una siatom pero wala man po ninon ko mabuta pero samad sa kilid ra wagi sa sud so posible nga naay nadaot nga nerves. Doon mo nga to ni Dr. Edward Tan or ni Dr. Jojo Aquino. Edward Tan na sa maternity hospital yang kuan dapit doon sa Vicente Soto o si Jojo Aquino na si Cebu Vélez o sa Pepitol Socor, no? Kompleto ni sila mga kahimanan dia na sila mga microscope o mga magnifying glasses nga musuta kung unsabay na damage dia sa imong mata o di know what to do in case na ay damage, no? Okay, sunod nga pangutana. Hilig sab ko gamit og cellphone og tagdugay matulog. Mao sab ka ni hinungdan sa pagsigig sakit sa akong mata. O ma-eye strain ka ng sigig cellphone, no? Dapat usa ka hinungdan ning mga pangungot o kanang matay lang matulog kanang dug cellphone. Ano ba yan radiation? I'll tell you
kayo, no? Anang mag-on ang TV hantod magbuntag, maglimot kag off, dili na maayo, ha? So, naanay i-emit nga radiation ang atong cellphone nga 24/7 na lang nang naa sa pirming atong kuan. Ba na natural nga limit ang atong vision, no? Kinahanglan po ta og ma-refresh, ma-rejuvenated ang atong mata, makapahulay, no? Na dili lang kay permi lang na nagtutok og whatever nga imong gitutukan na computer or mga unsa naman lang diha, no? So naay mga glasses ron nga gina-advertise nila, ganang gitawag lang polarized glasses, no? Kan prevent ang mga ingon anang mo sobrang ko labi nagdiya ka sa gawas tutok ka ng sunlight nga kuan kayo so maka minus ni siya sa inonta damage sa imong mata, no? 20-20-20 rule, no? Mo lingkod ka og 20 meters from a distance nga imong tutukan unya mga 20 seconds pod nga imong kuan ang imong mata, dili na kay magsigi ka og tutok sa imong cellphone o sa imong computer, ha? Nabi po na siya psychological effect. Ay kung ang radiation manggod, maana siya inunta effect. Makakuha ni siya eye tension, uban ni siya makakusog headache, ma-eye strain ka, ha? So, limit. Do po kayo mingon nga, ayaw na gamit og inunta gadget. No? Limit lang. Dili na po magbuntag, magdulog ka ng imong cellphone. Ikatulong pangutana, usahay sa malimot ko og kaon sa hustong oras. Kay usahay nga kausara gyud ko makakaon sa usa ka adlaw. Og kape stick ray akong imnon. Pasmon masab kani posible. In fairness no kuan ka ng bitaw na mga komedya lang ko ha. No offense to the mga Ilonggo. Say ko may komedya gud ta. Dito serious kayo. Nga yung bugay lagi. To sa amon to kada bagting kaon dayong Cebuano. Daya mugiro lang ka nganong daot malagi ka. Sa syalan ba di ko daot nga sa amon isa ka adlaw ka isa mo lang bagting. So pareha ni nimo 1 day 1 8 lang ka. Katulo ta mo kaon sa kadlaw dili kay bisag duha kay maayong sudan kaon lang yun nga natay protein, carbohydrates, mga unsa pa madlang minerals nga kinanglan sa proper functioning sa atong lawas. Di kay kausar ka mo kaon. Posible pang mahitabo nimo ma-develop kag ulcer, no? Kay mugaling ba yan ang atong tiyan sumusugot na og sa dili, ha? Dito mingon ayos sa glihok ron wag ko gikaon. Sige naglihok, nya unsa may tabo magsige ni siya galing nga way sod. Kay wa ka mukaon, magasgas anto nang magka-bleeding kada sa sod, ma-develop kag gastric ulcer or gastric problem. Alright, sunod nga pangutana. Kung pas mo man okay lang ka ni nga og tuuban o kinanglan bagyod ng ato usay tuuban ka ng pasuhan mo man po tuuban pasuhan kung sakit lang ang mugtumar lang kog permi og mefenamic acid. Kaya mefenamic acid is non-opioid analgesic, no? Parehanig paracetamol, ibuprofen or acetaminophen. But kung ang imong problema nagka-ulcer na ka diha, di madag mefenamic acid oy. Ibe mo ang sakit mo balik gihapon. So wa ko'y kakomentaryo ng tuuban, pero kung ang pagsuta sa amin, imong ihi, tai, o labi nagma-endoscopy ka, nanay gas-gas imong tiyan, kay di ka pirming mukaon, mga antacid, no? Antacid. So may mga examples sa antacid, daghan, Crimalin, Primilase, Maylanta, mga ako may balan mga antacid, or proton pump inhibitor, no? Like, sa may mga omeprazole, no? Mo na akong may numduman, no? Mo na hatag na mo kung naay mga gastric problem, no? Di lang ko mo kumonteryoan ng tuuban kay basig na masuko na ko ng mga pit healer or mga doktor diya sa barangay, no? Kaya you continue sa inyong naibalaan kay di lang po ko mo komentaryo kay di man na mo ay among gi-estudyuhan sa College of Medicine, no? Alright, so hinaut may nakutlo kang pagtulunan diya sa Hinatilan, Cebu, no? Silingan nila ng Dexter. Lamat ay Dex sa bugas nga imong gi-deliver sa balay, ha? Na sigurado na kung nako'y makaon ng susunod ng mga simana. So once again, ako si Dr. Rene Obra with atong Nailin Batan. Thank you very much sa makanunayan yung pagpaminaw sa atong mga radio program sa Aramen. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aramen. Daghang salamat ug maayong adlaw.